Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sumala sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 14, versikulo 33. Unya miadto si Joab sa hari, o gipatawag sa hari si Absalom. Busa miadto si Absalom sa hari, o miyukbo siya, o gihagkan siya sa hari. Ug usab sa 1 Samuel 28:14, matud pa, og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel, og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magahigala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kaigsuonan, mga kasama, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya na usab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, ug usab sa FM band 94.1, usab sa online internet rmndipolog.weebly.com. Inigihapon inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon, ang inyong igsuon, si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Huwag yapoy makiguban kaninyo. O ining higayon na kayo karon, no? Atong pagyukbo sa atong bag-ong station manager dinhi sa RMN Dipolog. Station manager Mr. Melchor Coronel, no? Sir, kung naminaw ka karon, mayong udto kanimo og welcome dinhi sa among lugar sa Dipolog. Og kami ampo nga ang imong giya dinhi sa among istasyon sa RMN Dipolog, magmabungahon kayod pag-ayo. Ang labawng magagagahom ana agyud kanunay sa imong kiliran aron nga maserbisyuhan ang among dakbayan sa Dipolog, pinaagi sa radyo, pinaagi sa imong pangamahan niini maong istasyon. Mga ikala, mga tinahod nga tigpaminaw, atong gibasa ang duha ka tudling nga naghisgot og pagyukbo. Ining pagluhod kay usama guni siya sa issue sa atong pagtuo nga mao'y nahimong unang usa sa mga unang hinungdan kung ano nga ang tinuhuang Katoliko atong gibiyaan. Kining punto may labot na sa pagyukbo. Kaya naamanggoy tekstos Biblia nga sa Diyos ka lamang magyukbo. Unya, kanatong mga Katoliko, yukbo man ta o mga ribulto, at ubangan sa ribultos mga santos. So, klaro kayo nga nakalapas ta ni anang giingon sa Biblia nga sa Diyos ka lamang magyukbo.
Sa basahon sa Salmo atong nahinumduman, ato ning bantayan. Salmo 101:5 ba to o 105:5 nga tungod sa kakulang sa kahibalo nga bihag kamo. Buti pasupot na adi ay kanabang sitwasyon diin maano ta, mapunta ta sa grupo ba o unsa man nga atong mahipuntahan nga kana tungod lang sa kakulang sa kahibalo nga dili unta dapat nga mapunta ta dito. Ako for example kining ubos nyo nga lagad no si Veritas sa ako nang gibalik-balik din ang akong spiritual life no kung maghisgot og tinuhuan ni adto hapit man ko mahimong Iglesia ni Cristo. Hapit po ko mahimong Worldwide Church of God kanang gitukod ni the late Herbert Armstrong nga kanang iyang tinuhuan gani ang igpapakulay Sabado. Hapit ko anang mga tinuhuan na mabalhin tungod kay ang akong nahibaw-an adto magahigayon na ang ilarang mga panudlo. Kunya during that time wala may Katoliko god nga naka-enlighten ako sa pagtuog Katoliko mauna nga mapadpad unta ko ni adto. Mapunta gyud unta ko sa tinuhuang Iglesia ni Cristo o kining sa Worldwide Church of God. Pero wala lang tumadayon kay sa wa pagyud ko mo desider og balhin na may gikasangkapan nagtuo kong gikasangkapan sa Dios ka makahatag na kog kakayag o nang salaktod wala gyud ko mo dayon og balhin o mangani nga kini atong tulumanon isip pa ato pong gugma kaninyo giuluhan yun ang kakayag sa pagtuong Katoliko kaya akong ipaambit dinhi ang maong kahayag mga igsuon. Siguro diri sa RMN Dipolog no lain-lain man yung mga programa na balita o unsa pa na no diha no. Ay mong katingang lain-lain ng program madungog diri sa radyo na ay religious na apoy kining public affairs o balita unsa diha kay mo man na atong kinabuhi diri sa kalibutan. Kining programa karon is spiritual ni nahinumdum ko sa Mateo 4 bersikulo 4 ug Lucas 4:4 nga ang tao dili buhion pinaagis tinapay lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. Kanya kining tao god ngano na nga duha ka klase ang pagkaon nga gipahinumdum nato sa atong sagrada eskriptura kun Biblia kay ang tao gikumpone man sa duha lawas ug kalag. Ang pagkaon sa lawas mao nang luto pan na kana bugas sudan man pagkaon sa lawas pero gani pagkaon sa kalag lahi man espirituhanon mga pulong sa Dios. So gusto ta mabalansi ang atong tibuok pagkatao kinahanglan pagkaon ang lawas pagkaon sab ang kalag nya kay lahi maning pagkaon sa kalag espirituhanon man na man diri nato makuha mahibaw-an sa sagrada eskriptura mao nang tun-an sab nato atong pagtuo. Unya diha sa atong pagtuog nagingon ang atong Ginoo amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Sa Efeso 4:4 ngadto sa 5 sa kapagtuo sa kabautismo. Dayon kung basahon nato ang 1 Juan 2:18 ug 19 nga si San Juan nag-ingon nato nga ang tinuod yun nga sakop magpabilin sa usah kapundok nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo kay mo man gunay gusto si Ginoo nga maghiusa ta. Dili idya-idya panagbahin-bahin no bisag kita naman siguro no di gyud maayo unta nang magbahin-bahin ta pero unsa man ning nabahin naman ta kay ba naglahi ang atong pagsabot ug usas hinungdan niini aning kining kakulang gyud sa tinud-anay kahibalo may tungod sa Biblia kay naglabi lang ang atong mga nagkadaiyang interpretation mao nang nabahin ta. Of course ato labo na masabot kay mao nang gyud na hitabo pero wala ta mawad-i og hope wala ta mawad-ig paglaom nga mahiusa ra gyud ta og madamlag wa ta kahibalog kanus pero dili na mahitabo kung wala tay buhaton kinahanglan na gyud tay buhaton og kining tulamanon usa ni sa nitampo usa ni siya sa gituhuan nato nga naningkamot kung dili manggali matuwag nato 100% gyud nga nakatampo ingnon lang nato nga bisag bahin lang no gitinguha ni maong tulumanon ni Veritas nga makatampo ta ni anang pag-ugmad no ni pag-ugmad sa panaghiusa kay nabahin man gyud ta. So karon ni ata sa isyu may labot na siyukbo.
Sa mga naunang na-discuss na to din hismong tulumanon, ato mang napakayag ang mahitungod sa larawan o mga images. Nga sa tinuhuang Katoliko, kung ano wala siya masabti, tungod kay nakulang ang kahibalo sa uban, mahitungod sa panghuna-huna, unsa ang katuyuan sa larawan, ug unsa pod nang gidili diha sa larawan. Ang nasayran lang sa atong mga igsuon mahitungod sa larawan, mao nang pagdili. Ang pagdili sa katuba kung giingon ninyo ba nga ang sayop nga tratamento sa larawan mao na gidili sa Dios ug maornay na santop silang hunahuna na hibaw-an nya kay kitang mga Katoliko na amantay larawan mga ribultos mga santos, so ila dayon tang giakusahan nga nakalapas gyud ta na anang sugo sa Dios sa Exodo 20 bersikulo 4 ug 5 nga dili ka magbatunog mga larawan ribulto, di ka mohuyukbo. Maura man gud ilang nahibaw-an ang sayop nga tratamento o paggamit sa larawan. Wa man sila kahibalo o kung kahibalo man, walang siguro giapil po nila panudlo. No? Wa nila mahibaw ang unsa po'y tumong sa Ginoo o sa Dios nganong nagpahimo mo siya larawan. Kay kita man Katoliko dili man gud po ni basta-basta himo ra tag ribulto, wa po tay basihan gyud sa Biblia. Sama pananglit sa Exodo 25:17 nga 25 nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa Kirubin, duha ka po kibutang ni masig kakilid sa kadtong sudlanan sa kasabutan kun Old Ark of the Covenant. Sa Números 21:4 ngadto sa 9 si Moagyapon si Moises gisugo sa atong labong makagagahom sa paghimog larawan sa bitin. Larawan sa bitin pa na ha. Pang-igsoon sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Ang templo sa Dios gihulagway pinagig pananawon nga naagi mga larawan. Giklaro pa na pay dagway tao. Unawong tao. Una pagi dagway sa leon. Mga igsoon. So, gibalik lantaw sa nato no katong nahisgutan nato sa miagi ay ta mo focus pag-ayo ni ining yukbo. Mao na mga igsoon. So, kung atong i-review basig malibog mo ba nga, uy, veritas, nagdili man ka ang Diyos og larawan, ribulto des Biblia, o niya, nganong, naaman po di ay mabasa nga ang Diyos nagpahimog larawan. Nahinumdum lang ko sa akong higalang Muslim, amigo kay nako, amigo ka Emi, personal, bisag badaglahi ang among baruganan sa pagtuo. Niingon siya, usa, di yun ako malimtan ang iyang gipamulong nako, nga niingon siya nga, veritas. Mao man na, usas hinungdan kung nga dili mi mutuo ang inyong Biblia. Nga naman, anak ko, tungod kay kanag inyong Biblia, daghang kay mga kontradiksyon diha. Diha sa balaod ninyo, giingon ayaw pagpatay. Nya, kung basahon nimo ang labi na kaning Old Testament, pagkadaghang patay diha, ang Diyos bagay may gasugo. Yan kining mahitungod po sa larawan, mao gihapon, nagdili siya larawan, din na apoy teksto. Inyong galit ng gamito ng mga Katoliko, ang gapahimo po siya larawan. So, klaro na inyong Diyos diha, di nagkatuhuan, kay nagsumpaki ng iyang mga sugo di sa Biblia. Ako isang giingnan, inani Brad, mo po na akong hunahuna sa una, sa dihang wala pa ko kasabot. Inani Brad, masamubo na kong itubag ni mo ingon ani. Nga kung dili ko na to masabtan, unsa gyud ang buti pasabot sa Dios sa iyang pagdili o pagpahimo, makaingon gyud dag nagsumpaki. Pero kung nagkasabutaan na, wala na nagsumpaki. O unsa man di ay but pasabot ana veritas, kanagong giingon sa Biblia nga ayaw paghimog larawan. Atong basahon ng mga tudling asa na gisugo ganya, asa na siya nagmando, asa na siya nagdili, unsang bahina sa Biblia. Basahon na to ang Exodo Kapitulo 20. Dayon, importante nga para makuha na to ang tibuok punto, gyud dili makulangan ba? Sama na sa ako nang giingon sa miagi nga parehas mo gunig logic. Ning logic gani, og pila ka premises ang gihatag, dili nimo kuhaon ang usa o duha. Labi na kung importante ang premise sa paghahimo og konklusyon. Bisan pagpangutanon na ito na itong mga huwis sa hukmanan. Iyam ng argumento sa pikas-pikas, iyam ng timbang-timbangon. Kung kuhaan niya, dili niya i-mind tong mga premises o argumento sa pikas-pikas, pili-pilion lang niya, mahimong masipyat po siya og judge. Maurosab na kining mahitungod sa issues larawan. Ang ato gong mga igsuon nga, labi na sa dili mga Katoliko na itong igsuon, kung mubasa silag Exodo 20, ang ilaragyong pahimugatan,
o diretsuhon pagbasa kanarang bersikulo 4 ug 5 nga nagdili ang Dios og larawan pagpahimo bisan unsang larawan diha sa bersikulo 4 din diri pod sa 5 gidili ang pagyukbo. Kanarang bersikulo 4 ug 5 ang ilang i-emphasize. So kung kanara, siyempre, ang konklusyon sa ito pasayop gud ay mga Katoliko, himo-himog ribulto larawan din yukbo po, kay klaro man na sa Exodo 20, 4 ug 5. Pero kung Katoliko mo imong pangutanon, mao nang masipya ta og sabot ana, kay di man nato i-apil ang bersikulo 3 ug sumada. Unsa man di ay naa di as bersikulo 3, unsa may giingon sa Dios diha, ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Mo importante ng bersikulo 3. Para makuha na to ang tibuok yun buot ipasabot ni anang pagdili sa Diyos larawan, no? Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 unsay giingon sa Diyos diya, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Then sa bersikulo 4 mao na din to pagdili paghimog ribulto o larawan bisan unsa sa Deuteronomio 4:16 pagali bisan sa dagways lalaki ug babae ayaw gyud paghimo din di kamuyukbo sumala sa bersikulo 5. Kung sumadahon na to ang tulo ka bersikulo o premises buri pasabot ang gipasabot si Ginoo diha nga dili ka magbaton og larawan bisan unsa kung atong hunaon nga maunay Dios nato. Pananglit maghimo ko larawan sa kabaka. Niya ang tumong sa paghimo nako nga para himuon na kong Dios. Mayon kong di ko motuho ng Dios sa mga Kristiyano kay di man makita saan ako pagsigurong tinuod yun na isang Dios. Diri ko maghimo ko kanang makita gyud. Himo ko larawan sa baka then mo ni isipon ako nga mao ni akong Dios. Mo na ang gidili sa Dios kay ang Dios usa ra man. Unya dili pod pwede nga kanang ribulto mahimong Dios. Kay kung isipon nato nga kanang ribulto nga atong gamon kana atong himuon nato ng Dios nya kay di mo na tinuod Dios pagbato na naglaing Dios. Unsa may buti pasabot anang Diyos nasa 1 Corinto 8:4 ba na 1 Corinto 8:6 no? Ang giingon diha nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. But pasabot nagtuo ka nga mauna unya dili tinuod. Sama nang mayong kag doktor nganong sublion man nimo kay dili tinuod doktor. Tarak-tarak kay di gyud tinuod dulaan lang. Mauna kana pong Diyos gituhuan nimo na siya nga Dios mabutang man o dili tao man o kanang ribulto gituhuan nimong Dios nya dili tinuod Dios mao nay Dios mao nay gidili pagbaton og laing Dios. Pero sa laing bahin kung dili lang himuon atong Dios ang larawan lahi lang atong tumong wala na gidili sa Ginoo. So naara day ni sa paggamit. Kung sayop ang atong paggamit, sayop ang atong tumong sa paghimo mo na gidili. Pero kung sakto ra ang atong tumong sa paghimo, wa na idili sa Ginoo. Parehas ra nas kwarta, ang kwarta di man dautan kung gamiton sa insakto, di ba mga igsoon? Pero kung ipaka-Dios na ang kwarta, suko na po ng Diyos ana. Kay gidugangan na po na to ang Diyos. Abubuhan ra ba ang Diyos kung magisgot ta og pagsimba? Nga kung simba taglaing Diyos, ang gawas niya. Mao na ang gidili sa larawan. Niya ang Katoliko wa man magtudlo nga kung maghimog larawan sa mga santos isipon ang mga Dios. Gani diya sa atong pagsangpit kanila kay nagtuo man ta ang ilang mga kalag. Although ang ilang lawas tuwa pa dito sa atong magalugngana, nagtuo ta na nas pinadayag sa 9 Jes katong mga martir nga tuwa nas langit. Nagtuo ta nga tuwa na sila dito sa Dios sa langit. Ato silang sangpiton nga iampo puta nila patabang taog ampo. Kana prueba gani nga wala kita magtuo nga ang mga santos Dios. Kay kung Dios pa ang ato untang ihangyo nila dili nang iampo mo kami. Dili moingon uta nga mga santos nga nasa langit mga Dios mo. Ipagawas ang inyong gahom para masulba niya ang problema diri sa kalibutan. No. Giklaro na aslitan niya nga kung santos gali atong tawgon, ang atong ilitok iampo mo kami. Pero kung Dios lahi, pangayuan yun nato gahom. Pero kung santos, kahibalo man ta nga wala man sila gahom silang kagalingon. Kung ang mga milagro sa buhi pa sila, nahimo nila dili, gumika nila, kung dili, pinaagis gahom sa Dios. Gihimo na silang instrumento. Nya di man dautan magpatabang ta nila kay bisan ang atong mga igsuon galing mga fundamentalist born again. Musangpit man po sila sa ilang mga pastor nga i-pray over sila.
kana mo gali na atong kamatuod pod nga dili tinuod nga kanang ilang pag-ingon nga diretso-diretso ra gyud Ginoo ilang gibuhat kay na may mga panahon nga mohangyo po sila sa ilang pastor nga i-pray over sila, di ba? Buhat sa pagpataliwala man na. No, nga tawgon nila ilang pastor o bisan kinsang membro nila nga nagtuo sila nga mga taas kayog espiritualidad nga magpa-pray over sila. So ilang gipangayo ang assistance pinagig pag-ampo o pray over sa ilang kauban ra pus pagtuo. Maurosab na kita mga Katoliko sangpit-sangpit o mga santos kay magpatabang ta nila pinagig pinagi sila mga pag-ampo. Ang laing buti pasabot po niya na kanang sa mga playtag trabaho for example ya sa atong kapitulyo o sa ato bang munisipyo. Wata kay ilas mayor o gobernador mangita man tag baker ang mga amigo na to nga duol para nga mga tag panabang nila inig pang-apply na tug trabaho kay mas tuhuan sila, mas dunggon ang ilang paghangyo kay suod man sila. Yun na sa mga santo suod man dito sa Dios sa langit mao nang patabang da nila nya wa mo na idili diri sa Biblia. So mao po na kung maghisgot og larawan sa Biblia. Unya, may unta nga, aklaro veritas na sa Deuteronomio 4:16, dagway sa lalaki, dagway sa babae, dili ipahimo ng larawan nila. Sayon rang pag-ingon, ana. Ang buti pasabot sa Ginoo nga dili ka pahimo og larawan sa dagway sa lalaki o babae kung himuon nimong Dios. Pero kung pagpahinumdum lang, kato ba akong giingon si miagi, human naman ako madiscuss tong mga katuyuan. Di na nako sa tubaliko, no? Katong mga katuyuan, sumala sa pagtulon ang Katoliko, unsay katuyuan sa paghimog larawan. Ato nang na-dispel o ato nang na itsapuera dinhi o ato nang guba dinhi ang pagtulunan nga kanang gitudlo sa uban sa kanang ilang butang-butang nga kita ko ng mga Katoliko, gipahimo tag mga larawan sa atong pari para simbahon ingon nga Dios, yukbuan ingon nga Dios. Ato na nang gihisgutan din nga walay pagtulon-an Katoliko nga isipong Dios ng larawan. Ang pagtulon ang Katoliko kung maghimo gali og larawan unsa to na hinumduman ninyo unsa to mga hinungdan nga unsa kayo mga rason nga nung maghimo tag larawan, no? Mga igsoon. Halimot mo? Okay no mga igsoon, pasensya no, nadugay tagamay. Nalipong ko, nagtapot maning akong reference. Wa mo tunong din diritso. Ang review lang tagamay pod ay hata mo full blown jud sa katong mahitungod si Yukbo. Nganong i-discuss na to ang Yukbo kay kining mahitungod sa issues larawan god. Nagpasalamat ta kay naa nay mga tinuhuan ron nga dili Katoliko nga nausob na ang ilang baruganan sa larawan. Kay sa dihang ang mga Katoliko nga kahibalos Biblia ila nang natudlo nga sa Biblia di ay naa di ay mga teksto nga nagpahimo ang Dios og larawan. Ya lig-on man kay naa man Dios Biblia, mao na ang ubang mga tinuhuan ron ila nang giusob. Sa una nahinumdum ko na ako'y higalang saksi ni ubang nga iyag yung atakihon yun ang larawan sa Katoliko. Gidili lagi yun na. Pero karon nabantayan ako bisan gani ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo. Dunay kausaban sa ilang ilang pagtulunan mahitungos larawan. Kasagaran moingon sila nga okay ra kuno na larawan basta di lang simbahon. Dili lang ludhan kay kung ludhan kuno pagpakadiyos naman kuno na.
Oh, mo na nga tun-an na to na diri karon nga dili tanang pagyukbo, dili tanang pagsimba pagpakadyos. O ang kakulang ra nato sa kahibalo mo na makapapunta na to sa dili gyud maong baruganan. Ang katuyuan sa Katoliko kung maghimo galig larawan hinumduman nato una kato akong giingon ninyo nagsimbolo sa presensya sa Dios. O ang atong pagbaton gani og ribulto usas katuyuan gihimo nato na para himuon natong simbolo sa presensya sa Dios wa na idili no mo pugnit lang kog teksto di lang nako basahon kay mataas o niya dahil di na po ta makahisgot sa ato yung puntarya karon mahitungod sa yukbo. Basahan ninyo ang 2 Crónicas 4:19 no 2 Crónicas 4:19 o Salmo 74 versikulo 1 ngadto sa 9 katong gahisgot ba og mga dibuho diya sulod sa templo unya matud pa mga balaang simbolo ni gihisgutan pag nang dagway sa keruben o unsa man ang keruben larawan sa anghel. Then sa versikulo 5 kung maghimo kag ribulto o bisan unsang butang basta ang buot ipasabot dayan-dayan lang wala na idili, no? Exodo 35:22 sama na itong mga balay, di ba? Naman tayong mga decoration, di man daotan, no? Isip dayan-dayan. Gani, nahinumdum ko sa hubad nga maayong balita Biblia, no? Sa Salmo 144:12. Ato sa ning basahon kay nindot kay ni sa version ko ani maayong balita Biblia. Okay, kini nga itong mga version god but lahi-lahi og hubad usahay dili magkatakdo pero maora kung sabton. Ang akong basahon ang hubad nga maayong balita Biblia kay mabasa gyud ng pulong yun estatwa, no? Salmo 144:12 akong basahon gingon. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Unsa kuno estatwa nga mudayan-dayan. No? So mao ni usas katuyuan kung atong tumong sa paghimong estatwa dayan-dayan dili na daotan. Ang daotan lang kung ipakadyos sa to panaaranis paggamit o tratamento. Di ba para sa kung nasa atong higala pananglit usa ka lalaki na isa friend nga usa ka woman. Nya minyo na siya, no? Nya kinahanglan katong iyang laing friend nga babae. Friend lang yun. Dili ng tratamento nga murag asawa pod. Daghanon ang tratamento nga asawa. Usa ra man gyud ato asawa sa Kristyanismo nga pagtuo. Inana naay limit. Inana pod sa larawan. Utang na tug limite. Kay kung ipakadyos na to ang estatwa, amo nay daotan. Pagbato naman naglaing Dios. Pero kung usa sa hinungdan, dayan-dayan lang, di na daotan. No? Say, giingon diri sa maayong balita Biblia, Salmo 144:12. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga estatwa nga modayan-dayan sa usa ka suok, sa usa ka palasyo. Kunya, gawas anang rason nga nagsimbolo sa presensya sa Dios, dayon-dayan-dayan, ang laing rason nga nung maghimutag mga ribulto sa mga labi na gyud sa kanang bang ribultos mga santos kay nagsilbi puning pagpahinumdom. O na sa Josue 4:6 ngadto 7 nga naghisgot gani og bato nga nagpasabot og pagpahinumdom. Nga buti pasabot dili daotan ang pagbaton og usa ka butang nga magsilbi rang pahinumdom. Yan hinumduman, kahinumdum mo sa akong example ana. Nga ang Sacred Family nga larawan sa naa sa altar sa akong inahan. Nakapatabang gitog pahinumdum nako katunggikan ko sa niadto nga nagtrabaho ta diya sa gobyerno. Usas mga establishmento nga kana bang di lang nako hinganlan. Sa trabaho, nakabantay tag mga kauban na to sa trabaho nga dili ba matinud-anon diya sa panrabaho. Unya kita mahigugmaon ta aning mga Pangginoo, di mo ra gyud mag-uol nga ato mga kauban wala magbansay sa insaktong panrabaho. Sa ato pa mura maggubot ang atong una-una og pagbati ba kay ato pong gibati nga dili unta dapat nga kung manrabaho ta atong sagul-sagulan og mga maot nga mga binuhatan. Inanglan gyud ta example ta kay
Kristiyano, unsay giingon sa Ginoo, kamo ang kahayag sa kalibutan. Dili man siguro kahayag ng magbuhat og dili maayo di as pantrabaho, di ba? So medyo naguol ko ato, pero so pag uli na ko sa among balay, pagsulod na ko sa kwarto sa kong inahan, nakita dayon ako diretso ang Sacred Family, no? Kanang pamilya sa atong Ginoo. Na diha pod makita na to ang larawan ni San Jose, ni Mama Mary, ni Kristo sa iyang pagkabata. Dayon nakahinumdum dayon automatic ko sa mga butang espirituhanon, kay labi na makita po kag larawan ni San Jose, makahinumdum man ka sa iyang mga maayo pong ehemplong gipakita sa iyang pagkamaayong pagkaamahan, pagkalalaki. Dayon sa atong inahan pod Mama Mary, makahinumdum ta siya iyang mga example nga gipakita sa pagkamasinulundon niya sa mga butang espirituhanon. Nga wa gyud siya mo dumili gani gatong wa man gyud ta siya hilabtig lalaki, pero naburo siya, tingala siya. Pero wa gyud siya mo dumili sa diyang giingnan sa anghel ay kabalaka, kay kanang imong gisabakla lang sa Espiritu Santo. Wa gyud siya mo kisi-kisi. Ya si Jose pod, iya yung gidawat si Santa Maria nga wa man ta niya hilabtig niya naburos, di ba? Dili unta permero, pero sa diyang nakahibalo siya sulti sa anghel, iya ding gidawat yun. Ang pagkamasinulundon, dayon kalit yun sa pagkakitaan ako sa larawan sa Sagrada Sacred Family, nakalit lang dayon ni tuloy-tuloy ba, sumpay-sumpay na dayon mga maayong panghuna-huna nga tungod sa example aning pamilyaha. Ni kalit dayon huna-huna na ako ba nga, ayaw kaguol anang mga dili maayong makita ni mo das kalibutan Veritas o kanang sa mga opisina des gobyerno. Di na ikatingala mo bitong ni anhi ang atong Ginoo para adunay kahayag diri. Kay ngit-ngit lagi ang kalibutan kay napunos kahugawan. Mao'y purpose nga ninaog nga atong Ginoo diri ang yang bugtong anak nagpakatao para mo'y silbing kahayag para maiwagan ang kangit-ngit. Nakaroon kong mubiya kadihabot po sa putula na sila'y kahayag. Ana na ba nakaumo na nga di na to ikatingala kining gubot na to ron sa kalibutan, kay anong matingala man ta nga kato daing pag-anhis Ginoo unsa man debot pasabot ni anhis siya kay tarong na ning naas kalibutan dili kay kung tarong na ni di na kinahanglang munaog pa siya. Kita man yang gubot kangit-ngit diri sa kalibutan mo nang kinahanglan munaog siya nga dunay parang dunay ehemplo nga makita ang mga tawo nga sundon. O na, timan nakahinumdum ko, santop na sa kong huna-huna sa pagkakita lang na ako sa ribulto, sa Sacred Family. O ina na igsuon, sana sa rason, nga nung maghimutag larawan nga mga maayo. Nahinumdum po ko diha sa pinihan. Oo, namo ko yung mga igagaw diha sa pinihan. No? Nga, usas mga balay diha, nag-uol po ko itong pagsulod na ko kay kita ang larawan ako nakita kalendaryo na babae nga ambuti yung makaingon nga nung inato iyang gisuot ngay po kakaingon nga murag dato man kwartahan man niya murag magkulag panapton gisuot ba amot nga nung gipakita dayan sa laktod ay no kay balo naman sa ibot na ko ipasabot pagkakita na ko sa maong kalendaryo sulod atong balaya nga ko pong hunahuna medyo dilipod maayo murag law ay pod ba Oo, doon ay minsahe. Ang akong na santops kong nahon na maot, gumikan sa nakita na akong imahen diya sulod sa mong balay. Unsa may buta itong ipasabot di ini. Kanang mga butang ko na itong makita o unsay minsahe ana. Kung nindot, makatabang. Pero kung maot, makatabang po noon sa pagka mahimong na itong dautan, kung gusto ito mahimong dautan, di ba? O yung ana mo, nabitaw akong giingon si Miagi nga kitang mga Kristohanong Katoliko, kinahanglan natong sayron ang mensahe ana atong mga larawan. Kay naampo yung mga Katoliko nga wa kahibalo pod pananglit na sila larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio. Wa po sila kahibalo unsay kinabuhi ni San Vicente o San Lorenzo kung sa po na diya. So di po sila makahinumdum og maayo. Mo nang tun-an nato atong pagtuo labi na libro pod sa mga santos parang inigkakita nato silang imahe nang ato pong mahinumduman ang ila pong mga maayong binuhatan sa buhi pa sila. Unsa man day tumong nato binganong naatay monumento ni Rizal diya sa tung plaza. Ara makahinumdum ta ining kakita nato sa iyang monumento diya sa plaza, makahinumdum ta sa iyang mga example nga gipakita sa iyang mga bayanihong buhat niadto pa sa naa pa siya, buhi pa siya. Ingon ana pod
Niya ang ubang tinuhuan, lahion man nila. Naghimo kuno tag revolto para himuong Dios. We beg to disagree with that. No, wala gyud pagtulunan Katoliko nga usas sinungdan o ang hinungdan nga maghimo tag revolto para himuong Dios. No way, wala. Misguided lang siguro ang uban natong mga higsuon. Una nga ilatang gisaway. Basta iluon lang po. Labi nagwala tuyo Lagi gitawag og honest mistake. I believe nga dunay kanang gitawag og honest mistake. Kaya na may gingon sa Biblia, kung nang buta gali mo giya og laing buta, pareha sila mahulog sa usa ka kanal. O wa lang tuyo di ra po na sa moral law, moral principle, di ra po na to gyud pakasadon kung honest mistake. Wala siguro yung nakatudlo ba sa tinuod yun nga pagtulunan, tibuok pagtulunan mo nang naingon ana sila. Pero kung kahibalos las tinuod, niya ilag yung supak-supakon, murag diha na sila mamiligro. O na nga, ang ako po mga iksong Katoliko ron, labi na itong mga Catholic Faith Defenders po nga parehas na to, gila po ta maghukom-hukom lang po og maot ba sa itong mga igsoon nga dili Katoliko. Labi na kung honest mistake lang nila nahimo. Igugmaon na to silang tanan. No? Di ilan ta na to bagyod bang masuko ta nila kay kung kahibalo pa lang unta sila, nagtuo ko nga di man gyud na sila mobiya sa Katoliko ba. Kaya saon god na man gyud demonyo god nga maghugaw-hugaw sa tinuod nga tinukuan. Mugitawong sa 12 ka apostol na gaytoy naghudas. Si Pedro na si Piat manggaling to kay napay panuway lagi pod. Magsunod-sunod na to. Manang magtabangay na lang taani nga para mahiusa ta pagbalik kinabahin-bahin man gyud ta. Pagpasabot. Katong akong giingon ninyo nga katong Iglesia ni Cristo bisan katong saksi ni uba nga akong kaila ka nagkita mi og kusob mao na po'y ilang gitudlo ron nga aberitas di man mi supak og larawan basta di lang gyud ludhan uyokbuan kay kung ludhan gani buot pasabot gipaka-Dios na mo na karon diri na ta sa kining yukbo kung tanan bang yukbo pagpaka-Dios. Katong gihimo na akong example mga igsuon. Niya to bang usa ka bata ba nga luhod-luhod sa iyang mga ginikanan pagpakiluoy parang di siya bunalan. Buot ba'y pasabot nga tungod kay ang usa ka bata nagluhod-luhod siyang ginikanan parang di siya bunalan kinakahimo siya gisalaod. Buot ba'y pasabot nga gihimo niyang Dios ang iyang mga ginikanan. Dili oy mga igsuon. Katong pagluhod sa mong bata, akto ratos pagpaubos o aktos pagpakiluoy. Kanang magpakiluoy ka para di ka bunalan. Dili man na pagpaka-Dios. Depende kung ang maong bata, gatuo siya nga ang iyang ginikanan Diyos, murag di mao. Di ba? Pero honest mistake lang po sa bata, o mo sila kahibalo lagi sa tinuod nga Diyos, pananglit lang, di ra po na to yun ingnon nga pagkasadon yun. Okay, mo sa kahibalo, no? Pero mao lagi mo bitaw nga magtudloan na kita unsay dili mao unsay insakto parang di ta masipyat no. Pero nasiguro ko nga katong bata nga ang iyang pagluhod-luhod siyang ginikanan pagpakiluoy lang dili to pagpagka-Dios di to dawtan. Ay by the way no mga igsuon dili na ko ni dali oning timaha. Daghang kay ko ba nga tudling diring giandam so mosuportar nga dili tanang pagyukbo pagpagka-Dios. Pero dugay-dugay naman to nga wala ako ka-entertain og pangutana kay sa miagi god akong nagmarathon discussion ta sa igpapahulay nga topic. Mo nang wala sa kumudawat og pangutana para mahuman yun atong topic kay ang ato gong weakness god si Veritas sultian mo na ako sa akong weakness. Na yung mga tema nga dugay ko mahuman kung ayuhon yun ako discuss. Imagine 7 episodes. 7 segments gidiscuss na to ang igpapahulay. Tag sa ka-oras. Ang uban himuon ra man sa ka-oras, uban 30 minutos or gali, pero ako gihimo na ako 7 ka-oras. No? Ang pag-discuss sa igpapahulay, no? O na nga kung mo entertain kong question na to, may mong di ko katiwas. Pero nagingon ko nga, kung akong mahimo ni, ako sang humanon ang topic na ko, ay ako mo dawat og pangutana, nagtuo ko mo, gamay-gamay po inyong pangutana. Ano man kay, ako pong gitun-an ko, unsa ka itong mga possible kana bang objections,
O nang anong mangutana pa man mo kung ako na nga-discuss dito, di ba? So kung naamagay mo pangutana, gamay-gamay na lang. Kay katong uban na ato na mga discuss. So karon napay mga 15 minutos, 20 minutos ba? So kung pwede mo mag-text, no? Hindi lang po nato dali-dalion kay ang atong cellphone number alang niya itong wala pa nakahibalo. By the way, ayaw mo og text sa cellphone number sa istasyon kay kung sa istasyon mo nga cellphone number mag-text, inig makauli na ko, maulahi inyong mensahe, di na ko mabasa. So mo niya atong cellphone number diri nga gigamit jud sa atong tulumanon, 0906-335-6161. Atong usbon 0906-335-6161. Awa, siguro mo kapas kay paspas man sa kadapusang higayon na atong sublion. 0906-335-6161. Pwede mo makapangutana na, no? Kining nahibiling nga minuto sa atong gamiton. May tungod kung mahimo sa larawan sa ata, no? Pero pwede rin hapog kung mangutana mo og lain, ay lang mo expect nga detalyiho na to, no? Kay diha ra gyud ta og maghimo tag topic, diha ta mo detalye. Pero sa question and answer, bugmo ra gyud atong himuon. Bugmo bisag dili ka na to siguro makuha gyud tanan ang atong explanation kay mugbo ra man, at least makahatag ko ninyo og ideya na mo'y guide. Inumdum ko sa akong higala, ingon siya nga sakto gyud to imong giingon Veritas nga hutdon sa nimo to katong tema sa igpapahulay kay katura po noon, pero kay balo ko nga ang uban napag sila pangutana kay nahuman ako tong tema sa igpapahulay katong usa sa nahinabi na akong nagpaminaw siya nga wa nagyud koy pangutana Veritas. So mo to akong ingon ninyo, pero hibalo ko nga napay mga listener na to nga napag sila objection. Maybe ay mag-text na itong 70 Adventist ato pong sulayan, no, o makasatisfy ta nila sa atong tubag. Pero kung hindi po ta satisfy, paselo alon ta, no? Kay si Veritas, only a human being, limited ta. Nagdepende rin niya atong tubag sa atong nabasa, atong nadunggan. May imong naamoy na hibawan nga wala ko kahibalo. Unang di po na ako mahatag diri. Uy, naada yung nag-text gikan sa 093561444745. Ay, by the way, no? Ako ning basahan lang inyong number, parang ang atong mga tigpaminaw, makaingon yun sila nga naagad, no? Dili na to ni gama-gama. Gikan sa 093561444745 atong basahan. Brother, unsa gud di ay ang Ginoo? Uy, basic question man ni, unsa gud di ang Ginoo? Well, daghan paggulagway na to ani, pero ako lang bubuon, no? Ang Ginoo mao ang nagbuhat sa atong kalibutan. No, ang Dios is espiritu, walay unod ug bukog. Pero alang sa gahom sa Dios, pwede siya mopakita sa dagway sa bisan unsa. Pero di na ako nataskon kinindot kayo i-discuss pag yun na. Kaya na yung mga objection po na. Kanala kong tubag igsoon. Laing pangutana, gikan sa 0907-177-9662. Pastor. Uy, dili ko pastor, ha? I am only a lay, ingno na lang nato. Murag ganahan mo po da, pero ang putog pwede po ta, murag self-serving, pero sige lang, no? Basi ganahan ra po maminaw. Ingno lang nato nga lay evangelist, no? Kaya dili man ko ministro, dili ko pare. I'm not an ordained, no? Kaysa pagtuong katoliko god, kung generalmente god, kita tanang mga binunyagan, mga pare tatanan, no? Una, kung basahon nimo ang 1 Pedro 2:9, gitawag galita mga Kristiyanos og mga pinili, no, piniling nasod o piniling katawhan. Dayon ingon gingharian sa mga pare.
Pinarayag uno size mga pare mangyud tang tanan, no? Nalimot pa ko atong usa ka bersikulo nga kita tanan puros mga pare. Pero kung magisgud gali tag pare, lahi ng ordain, lahi ng lay. Ganang lay non-ministerial. Ako, in general naman as katikisim, pare ko pero di ko minister, dili ko ordain. Lay lang ko. Dili ko kay kami yung tagpastor atong equivalent ana diri sa ato ang yung pagtuong Katoliko, pare, no? Pastor o pare mao ra na siya. No, ingon ka diri pastor, dili ko pastor ha. Inalang Brad, mangutan ako, tinuod ba jud nga ang dugo dili ipakaon? Well, sa Old Covenant klaro kay na nga dili gyud na ipakaon kay nagsimbolo na sa kinabuhi. Ingnon ta lang naa pud gyud ang kinabuhi. Pero diri sa Bag-ong Testamento, by the way, na ako'y taas-taas puro nga explanation. Ang taas na ko nga tubag ani, at angin ninyo kung maghisgot kog kalanon. Lami unta ni gisumpay na to nis igpapahulay. Pero sige lang, walang na akong gisumpay kay ako sa ning humanon po ning sa larawan. Kung mahumaw na ko ning yukbo, siguro atong isunod ning mahitungod sa kalanon. Mubo lang akong tubag kining mahitungod sa dugo. Sa New Covenant, sa New Testament, nagyapoy tudling diha nga naatoy tinun-an nga nagbawal gyapon siya pagkaon og dugo. Ang usa sa hinungdan ato kay gihalad sa Diyos. Kung ang dugo ihalad sa Diyos, mahimong mahugawan, di gyud ta mo mukaon. Ana, no? Nalimot ko sa tunga bersikulo. Pero naapoy laing argumento nga kung ang rason sa maong tinun-an, kung ako malimot si James ba to or kinsa to nga apostol, nga gadili siya. Duha man gud ka rason, either kana kung gihalad sa Diyos gidili. Diri sa New Covenant. Pero kung ang iyang rason tungod kay naanda na niya kay ang mga unang Kristiyanos good wala pa man gyud sila gyud naghius at tanan sa pagsabot unsa gyud ang Christianity labi na tong bag-o pa ang Kristyanismo. Parehas anang panghuna-huna nga kanang circumcision tuli. Sa bag-o pa biya ang tinuhuan ni Kristo, di biya sila magparehas og interpret. Naabi uban mingon nga kinahanglan gyapon ang tuli. Pero mingon si Paul na dili na kinahanglan. Kay sa New Covenant wala na i-apil tong tulumanon mahitungod sa kalanon. Mahimong ang apostol ang iyang gi-quote na nga pagtulunan sa Old Covenant. So mo nang nagisgot siya ana og unsa ilang naandan. Pero sa Kristyanismo, anhi ka ni Kristo. Wala na manudlo si Kristo nga dili paghapon na ipakaon ng dugo, no? Basaha ra gunin yung Biblia sa New Covenant, nanudlo ba si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng dugo? Wala oy gani, unsa may iyang giingon? Ang mukaon sa akong lawas ug mainom sa akong dugo magkabaton sa kinabuhing dayon, di ba? Kaklaro ana. So mauna nga kung doon na manggali Kristiyano o bisan pag-apostol, basta ang iya galing kutloon nga pagtulunan katong pagtulunan sa daan, may mga atong irespeto, pero og mayong kag pagtulon ang Kristiyano dili na pagtulon ang Kristiyano. Basta mayong ka nga dito Kristiyano tong tinun-ana spiritas. Mahimong Kristiyano pero dili man gud tanang Kristiyano, tanan yung nilang tudlo puros Kristiyano, mahimong manudlo sila daan paghapon nga interpretation. Para sa ragunan sa mga Hudeo, katauhan man to Diyos, pero pag-abot ni Kristo nganong ang ilang dawaton katura man yung daan nga pag-abot ni Kristo ilisan na magbag-o. Bag-ong kasabutan na po di ta magkuha na to. Pero katong 10 commandments padayon gihapon to. Yan kanang pagdili pagkaon og dugo wala man ay kuha. Wala man i-appeal sa divine law. So pwede na i-abrogate. Ang klaro man na diha kung atong sabton jud ng Colosas 2:14-16. Nga kinsay maghukom gali nato nga unsay atong kanon ay magtuo ana maghukom-hukom kay dili na napagtulon ang Kristiyano nang may tungod sa pagdili sa pagkaon. Kung doon naman gali pagdili for health reason na lang sa atong mga doktor na lang na ako di ay sultian man ako sa karon di man ko mukaog baboy. Pero Katoliko ko di ko Muslim. Ang rason nga nung di ko mukaog baboy karon for health reason kay naoperahan naman ko din akong doktor nag-ingon nga paglikay lag red meat. Amo nang di ko mukaon. Pero di po yung nga di ko mukaon. Mutilaw ko gamay pwede ra pero ako lang di man ko pakilami kayo. Ang ako after gyud ko sa health food. Mo nang naglikay lang ko total makakaon man tag lain po makakaon tag manok. Dayon prutas igo naman. Kanang kalamunggay o mga vegetables okay buhi naman dana.
O mo na nga ang akong rason di ko mo kaog baboy karon for health reason na lang. Dili kay di ko mo kaog baboy kay makasalaon niya ako. Dili na pagtulon ang Kristiyano. O si Kristo. Kung moingon gutagod ug maghiskot kag pagtulon ang Kristiyano, mupokus ta ni Kristo. Kumo apostol manudlo niya ang iyang itudlo katupang nasa old covenant mo tuopog ka nga Kristiyano gihapon ng panudlo. Timan nagbikil biya si Pablo og si si Pedro agi anang prasa na nang kini pong si nakasabot po ko nakalimot ko unsa nga bersikulo sa Biblia nga gibadlong ni Pablo nga atong unang Santo Papa si Pedro kay nahigayon ba nga mura siya maikog bas mga Hudyo ba murang wa po niya gidritso gyud dayon iya sang sakay-sakayan ang mga Hudyo sa ilang kustombre. Mao na niingon si Pablo, ayaw pag-ingon ana, Kristiyano ka, dapat ipakita gyud na tugon si Kristiyano. Pero ako nakasabot po kung anong gihimo to ni Pedro. Eh di niya biglaon pud ang mga Hudyo ba. Pero napoy punto si Pablo kay insaon man pud kay gusto gyud niya kung sa gyud Kristyanismo iya dayong ipabarog. O inana ba na dili na mo atong tema ron pero ako nang gi-example ninyo ba nga naapamanggoy mga batasan na to nga mamilit-pilit pa sa daan mo nang dili kalikayan pras anang pagsimbag Sabado. Duha po hinungdan ana pagrespeto si Kristo na batasan niya nga moapil sa dito sa mga Hudyo sa ilang ipapahulay nga Sabado. Dayon unsa pa to? Gatong mao lagi nga nagdebate sila dito sa Council of Jerusalem kay ang ubang mga Kristiyano moingon man nga kinahanglan paghapong tuli. Diingon nga dili na lagi mo to nga pag tingog ato ni Pedro gali sa Council of Jerusalem hilom sila tanan kay siyempre mo may Prime Minister Santo Papa man. Den gidasunan dayon atong obispo sa Jerusalem si Santiago. Hilom sila tanan. Mao na ang karon wala na dili na irgo nato ng tuli. Kay nasulbad na sa Council of Jerusalem. Mao na nga kung magpatuli ta for health reason na lang dili kay kung di ka matuli makasala ka, dili na napagtulon ang Kristiyano. Mausab na sa dugo. Nataas man. Sorry. Laing pangutana gikan sa 0939-6584-852. Nganong mangurus man jud tang mga Katoliko kuya? Kay murag kulang pa jud akong pagsabot ana. Well, litra por litra gyud wa gyud tay makitang nangurus ang mga Kristiyano. Pero naalay masabot na to nga naagi pagpatik sa ngalan sa amahan sa agtang kuwa ko malimot kanang sa pinadayag 14:1 ba na. Pero sa tradisyon sa simbahan, labi na diri sa 3rd century, 4th century, klaro kayo nga mga early Christian mangurus sign of the cross. Katong gibasa galin akong history, katong kang World History by O'Brien, katong sign of the cross and veneration of the bodies of martyrs, katong kana pong pagsimba nato sa Dios sa adlang Domingo. Gihisgutan na dito. Unya, granting wa gitay makita yung litra por litra nga ang mga Kristohanon nanguros, pero ang pangutana dautan bag pagpanguros. Mao ba? Kung mayong ka nga tanang buhaton kinahanglan basahon sa Biblia, murag wa man siguro relihiyon ang kasunod na to. Tagaan na akong example, Iglesia ni Cristo, usar lang. Naana sila yung simbolo nga kanang 3 colors gani, kung wa ko malimot, green, white, o pula, o yellow ba to? Diba? Ilhanan gali kanang sa mga sakyanan sa Iglesia ni Cristo. Naa sila yung murag sticker mo na nga na 3 kinds of color. O ila po ng ilhanan nga sila Iglesia ni Cristo. Pero ang pangutanan naabo na sa Biblia, naabo ko yung sticker ang mga Kristiyano sa una panahon diri sa Biblia nga ingon ana. Dayon ang mga apostol wala man magsaulog og kanang anniversary og July 27 nya kini nga tong mga amigong Iglesia ni Cristo ron naman sila anniversary matag July 27 but may pasabot nga sayop na ilang gihimo kay wala sa Biblia. Dili tanang wala sa Biblia dautan kay ngano na ba day pagtulunan sa Biblia nga sayop ng pagpanguro sala na ilitok na ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa Roma 13:1 ngadto sa 7 ingon ipatahod ang gobyerno. Niya tanan bang balaod gobyernong tahuro nato na sa Biblia? Wala oy. Unsa may dautan anang panguros? Ang dautan siguro sa panguros tungod kay Katoliko. Kay di man ta Katoliko, himuon na tong maot na parang muanha taninyo.
magdili po ta magkatoliko. Pero sa Biblia, wala yung mabasa nga dautan ng pagpanguros. Luoy lang taong ko ni Manny Pacquiao kay natudluan magpastor nga ayaw pagpanguros kay wala sa Biblia. Di mo nang Manny Pacquiao taon, di na manguros. Kung napas mo ni Pacquiao, magkita lang ganmig magka-amigo mi. Magdebate ganming duha. Pero amigo nga inigsuon. Debate nga inigsuon. Dili nang mag-away. Yung nanay, gada ako yung pangutana sa Manny, nagtuon lang kag Biblia. Giingnan man kas pastor nga, dili mayo ng manguros, basahas Biblia, nga dili mayo manguros. Mabuo lang na hatangi atong tema ana, may tungod sa panguros. Laing gikan sa 0939-6584852. Maayong hapon kuya, asa di ay ang Ginoo sa dihang wala pa niya gihimo ang langit o giuta og sa atong pagtuong Katoliko. Pila di ay kabuok ang langit. Matay, pasilo ako di ko katubag aning asang Ginoo ani. Pasilo ako di ko katubag. Og asa sa ani no, kulang lang dugay akong kahibalo. Dahil pila kabuk ang langit, daghan mang langit nga di lang kay usag butang diri sa Biblia nabasa na to. Pero lain-lain ang kining pagpasabot no. Kini gong termino nga langit, naay usahay gamito ni pagpasabot og kalipay na ay kana pong katugyong puy-anan nga tuwa dito ang Dios. Ang uban gali bisag kanang kawanangan tawgon og langit. Pero dili pa ni ingon nga mao gini pagtulon ang Katoliko detalye may tungos langit. Ang parte lang akong gipadayag. Gikan sa 0935-6144-7545. Brother, ngano ang laing relihiyon nga dili mukaon og baboy sama sa mga Seventh-day Adventist? Ako nang gingon kining usa ni sa ceremonial law tulo manon mahitungod sa kalanon sa Old Covenant. Gani diha sa Isaias gisgutan na ang makakaog baboy silutan ng Dios. Di ba? Amo na kay kini na ni sa Old Covenant. Nya kita god dili man god Judaical atong religion, Christianity man. Mo na mo focus ta diri sa pagtulon ang Kristiyano. Wala na man god manudlo sa Kristohana. Nga gibawal gihapon na. Unsa to iyang giingon tanan nga ato galing kanon, di na makahugaw. Ang tinuod jud kunong makahugaw nato kanang gikan sa atong kaugalingon kana atong mga maot ug batasan kanang atong di tantigo maluoy. O unsa pa nang mga kinaiyan atong maot. Mo diha ta isipong mahugaw. Pero wa na manudlo sa Kristo diri sa Biblia nga nagdili gihapon sa pagkaon anang baboy. Pero di ka mo kaog baboy kay parang hadlo ka niya ma-high blood, okay ra gihapon na. Pero kung mayong ka nga makakaong kag baboy makasala ka, di na pagtulon ang Kristiyano. Basaha diri sa New Covenant kung nanudlo bas Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng baboy. Pero katong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity, padayon paghapon na sila panudlo nga dili gihapon na ipakaon ng baboy. Pero sa aning mga Adventist po na to, ilang gihapon nang gisunod na. Pero di man na Kristiyanong pagtulunan. Wagay bisag usa ka bersikulo nga nanudlo sa Kristo diri sa New Covenant gidili paghapon pagkaog baboy mo manggali siguro hinungdan nga nasa nga suko tong mga Hudiyo dito sa nasa San Lucas 4 ba na o Marcos puto. Katubang nabatasan ni Kristo ang pag-adha sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo sa sinagoga, nagwali siya. Wa man pod gihisgutan dito tanang gihisgutan ni Kristo. Nasulat. Na posible siguro nakalitok sa dito nga dili na pagtulunan na to. Yan ang nasuko tong mga Hudiyo kay dili pwede na nyor kinahanglan ug sa tuy sa ona ato tong ipadayon amo tong ilang batuon tatus ilang ihulog sa pangpang posible manggaling nga nakalitok sa Kristo ana hasta pud nang igpapahulay kay mingon siya nga ato ning ibalhin og laing adlaw. Ama nang si Hebrehanon 4:8 di ko sila mosugot amo to mo tong ning Ginoo nga nalagi gahom ang Ginoo sa pag-usob ani. Ang Ginoo may gahom so pag unsay buhaton aning adlaw ipapahuli pastila mga igsusuri ko napay laing pangutana diri di na nako matubag no kay wala ta igong panahon.
Okay, automatic na lang to kay wala na tayo igong panahon ng mga igsoon. Katong mahitungod gali sa yukbo, wa pa gyud ta kutlog bersikulo. Sa sunod Domingo atong hisgutan. Okay, mga igsoon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga amigo sa Picas Lawak, sa technical side Daniel Luod ug Tax Ilumba. Pinaday si kasamang Ariel. Maayong hapon po diha nimo diha Manager Mel. Welcome ka kayo diri sa among dakbayan sa Dipolo. Hangtod sunod Domingo pohon sa amang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.